Lapok be. Oh, diyan Nakaw na. Go na sa piya. Lato sa piya. Go. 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 Go, go. Go. Hinay-hinay. Dahan-dahan. Slow. Lapok. My God. Pakugos. Kugos. Sige sa sadan na rin. Ay, hawit pa na. Wow. Video po din maglakaw mo. Dawagra guys, amo ang agianan vlog ni namo. Charot. Kikan mig ning simba. Lapo kaayo among agianan. Maagi pa pud mig basak. Bugat. Ikaw. Wow, si Little Sophie. Oy. Hinay pod, ayo pagdagan. Yumi. Oh. Balik katinaw bas. Ayo lagi pagdagan Yumi. Tingnan na pag ng tuloy. Oh, para maginasal. Si Yopi ko no. asa ko nimo Paris. Hoy, asa ba ka magi? Ato tayo lanan kay lapok ana. Welcome to Kuyawa maning yang kajab-kajab man oy. Moagi kalapukan, basakan. Ay dagan Yumi. Bahala ka ni Has. Atangan kag Has ron. Oh, hala na may bugas. Yabo. Mo sigurong kuwang. Ikaw, ka-cute. May butas na dabo. Nako. Nakaw na. May tanaw. So, magitanaw ni mo na, ha? Bagas. Go. Go. Tatay. Tatay. Suuya man ni tatay. Uy, gayon sana siya. Wala po, jutaan, agagianan. Ay, maagi man magmotor, agay na. Kasi may ray na. Nan, Ah. Yumi. Iya pa ni isa. Lakaw faster. Hmm? Height nan siya. Tatay lon siya. magpaspas kay. Naghan pa na buhatin. O, ito taday, kamang ilibit. Kana pa lami. Nas tidal din bitaw ha. Nas tidal din karon. Minsan si Wilson. Nakuha kami. Hanginan nga ako may drive kaya mo sakyan pa dong unta. Hindi na kamukuha, hindi na kamuuli. Umuli pa ko. Ito man, si Pakson di mo pa gamitan. May nagtag-iya. Dang lolo. Sige ka nga ni. Kuya, wag sunglass kay pangbayi. Ha? Sunglass. Artista man? Ha, Lapok. Berding kay hugaw ko lang kamoy. Kau. Nana ka? Dari agi. Tunagdan. Dari agi. Taplin. Dari agi. Tatay. Taplin. Mahadlo kay lapok ko no. Di man na lapok. Ala, tara. Di man na lapok. Di go. Wala lapok. Hinay lang tanob na. Nagmotor. Kuha mo sakay. Doa rad tora. Harang di mo mang dito. Ato daplin ka, daplin. Hadla. Daplin agi. Anong daplin? Ah, Hinay ra ha? Hinay. Kau daplin ka. Kau. Akang huwid tan hold. Kasi tamahigda lam nanay nano. nagdamo ulit ate ka mga taga. Hipos. Dahan Yumi. Hi. Buing ka nagkaon ba ko hingi. Ano banggi ka man na simba ka mag ang hingi man.